Mayong hapon sa tanan, salamat sa matag usa nga naa diri nga inyo yung gipili no nga makig-fellowship sa ato ang mga igsuon o sa pagsimba sa buhi nga Dios. O sa katong wala nakabalo ando na kitay series no nga ato ang gisunod sa ato ang pagwali sa libro sa Mateo. O ubay-ubay na ta nga ato ang nakatunan. O katong mga niaging Domingo no na gisgutan nato nga si Kristo ang Dios nga maluluyon. Nga gitudloan ni Jesus ang iyang disciples unsa gayud ning kaluoy og hinaot unta no nga ato ang na practice ato ang na buhat no sa week kaning gitawag nga kaluoy. Og karong taknaa ato na pong isgutan ang kining ginatawag nga lahi na sab nga pagtulunan. Pero dako kini sa kalimbigitan sa ato ang paglakaw isip Kristohanon. Okay? Og ang realidad mang gyud sa ato ang kinabuhi nga aduna gay bagyo, no? Ako ning gikuha sa internet mo ni siya ang bagyong Yolanda. Og kanang natabunan diha mo ng Pilipinas. So si Yolanda nakabalo man kita usa isa sa pinakadako nga bagyo no nga nihapak sa Pilipinas og kani pod ang pinaka-damaging no nga klase nga bagyo og adunay mga tao no nga ginatawag nga nakabsan sa kinabuhi 6,000 kapin pero aduna poy daghan nga hantod karon wa na nakit-an og gi-assess sa mga ngano man nga inani man gyud kadako ang damage nga klaro naman gyud kay sa pag-asa, klaro naman gyud sa ginatawag nga sa technology, grabe na mga warnings. Pero ang tao basig ilang noon na bagyo naman na, di ba? Ang ilang pagpangandam medyo lahi. Tingali kay basig i-underestimate nila ning bagyuha. Pero niabot gyud siya og wala gyud nung na wala gyud duda nga dako gyud damage sa Pilipinas. Og I believe no nga ang bagyo physical og even spiritual og uban pa maabot na po na siya sa katao. Og napoy classic na po laing bagyo no nga niabot karon current ni siya dili lang ni siya bagyo gyud nga murag ni hangin pero sakit ni. Muni siya ang sa klaseng sakit nga medyo naghatag og kuan gyud no sa ato ang passengers Pilipinas dahil sa Cagayan de Oro mga ang tao grabe na kayo ka paranoid ang uban kay murag kakahutdan na gyud og maskara. Okay, so murag di na gyud tistikag palit sa mercury, tistikag palit dia sa asa man nga mga kanang ginatawag nga butika. Hurot-hurot gyud kay kani nga klase nga sakit makamatay gyud no so far aduna like grabe sa no pero dako gana kada 83,000 o adunay 2,000 na kapin ang nangamatay o naka-recover na 36,000 pero napay kaning uban nga naka-recover gipansak balik sa ospital kay di balik no naay na-detect na pod nga napapadi sila totally nga naayo. So mo ni siya no ang realidad karon sa ato ang kahimtang sa tibuok kalibutan. Mga kabalaka, mga kahadlok nga dili gyud mapugngan basin saon ga-pray man kita, gaampo ta pero muabot gayud ang bagyo sa kinabuhi. Mo gina ang realidad sa kinabuhi maski unsaon nimo likay-likay i-calculate nimo ang imong every move, imong ihapon ang imong mga steps para lang gyud di ka masipyat. Pero muabot gayud ang bagyo. Mo na nga karong taknaa kung muabot ang bagyo sa kinabuhi, ang unos sa kinabuhi sa tao, whether relationship man, financial man sa negosyo, sa health, o whatever nga bagyo sa imong kinabuhi, unsa may atong response ani muna siya ang tagaan natog pagtagad aron sakto ang atong response dapat masabtan nato nung unsa may katuyuan nining unos sa kinabuhi muna siya ang atong isgutan
Kay wala gayoy nahitabo sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon nga aksidente. Ang tanan aduna gay plano ang Dios. Now, muna ang coronavirus, masin ang stocks sa tibuok Dow Jones ng mga dagkong kumpanya na Apple, McDonald's, grabe nagpaubos gayon. 5 trillion ang ilahang nawala tungod aning nga virus kay wa nay pamalit, manay ga pangadtog asa madapita kay hadlok batakdan. So muna siya. Ang PAL karon 300 ka empleyado ilang gitangtang sa ilahang ginatawag nga trabaho kay wa nay lupad. So muna siya ang point na rin nga naagi bagyo nga moabot. Now, atong isgutan ang katuyuan sa unos. Katuyuan sa unos sa kinabuhi. Ato man gyud nasabtan nga di man gyud ni mapugnan. Pero naay katuyuan. So busa atong isgutan ang libro ni Mateo, padayuno nato para mas masabtan gayud nato ang punto ni Hesukristo. Now karon ang context aning Matthew 14:22 to 33 is human sa mga tao nagsaksihan nga si Kristo maghimo gayud og milagro. Nakatilaw sila, nakatagamtam sila. Gipakaon ni Jesus ang 5,000 kalalaki. Walay labot babae ug mga bata. So kung itotal tanan 25,000 ang gipakaon ni Jesus. Sa pila na to kapan og isda 5 kapan og 3 ito ka isda. Gimultiply ni Jesus og daghan pa gyud sobra. Nakatagamtam sila sa physical no nga ginatawag nga provision. Nakatagamtam sila sa grasya kaluoy ni Jesus. Now, tungod nini nga panghitabo naka-realize ang mga katauhan mo na gid ni siya ang ato ang hari. Siya na gyud kay muning hari nga magino nimo kani nga hari magahatag og pagkaon nato. Libre na ang atong kaon. Anya kani pagyud klase nga hari nga atong gi-recognize, muhimo pagyud milagro, mubanhaw patay, muayos buta, mupalakaw sa mga bakol, muna gini siya nga hari. So meaning nanay ginatawag nga commotion nga kani mga 25,000 katao naka-decide sila nga pugso nila si Jesus nga himon og hari. Una nga muni ilang ingon sa pagkatinuod kini siya mao gayud ang propeta nga mianhi sa kalibutan. Propeta padala sa Dios. Okay? Sa pagkamatikod ni Jesus nini, siya mibiya pag-usab og nag-inusara dito sa kabungturan, no? Sa dihang nakita na niya ang intensyon aning mga tao nga pugson siya nga himon og hari. Mibiya si Jesus. No? Og ang nahitabo pagyod ani sa dihang, di ba? Pagkabuntag kaning mga tawhana ng bakod ug ilang gipangita si Jesus. Unsa may ilang tuyo kang Jesus. Of course, nakakaon sila panihapon sa gabi. Unsa may sunod? Pamahaw. So ilang gipangita sa Jesus kay kaning hari. Gusto sila pamahaw. Naguna-una tingto sa unsa na po kaihanda ba? 25,000 ra bata kabuk ba? Lahi na po tingali basig di mo sila makaog bacon kay baboy man na. So sa baka ka ng steak, no? Now, dadto gipangita, no? Kay nakatagamtam sila og kining ginatawag nga temporal nga provision karon mo na gyud hinuon ang ilahang gitinguha. Mo na gyud noon ang ilahang gipangita nga wala nila nakuha ang punto ni Jesus nganong iya tong gibuhat. Muna karon nga si Hesukristo sa bersikulo 26 sa Juan, ingon siya, sa pagkatinuod gayud, sultian ko kamo, nga kamo,
nangita kanako tungod kay dari nako. Dili nangita kamo kanako dili tungod kay nakakita kamo og milagro, kundili kay kamo nakakaon man og nabusog sa pan. Imagino nimo na nakita ni Jesus ang ilang after. Ang ilaha gayong gusto is dili giday siya. Dili giday siya kundili ang unsay iyahang mahatag. Murag sounds familiar kay ba? Sounds familiar kayo? Di ba? Nganay mga, di ba? Di gini na malikayan. Nganay mga tao nga matog simbahan, join sa wider group, pero dili giday si Kristo ang tuyo. Unsa man day ang mga mahatag, uy day libre. Imagine nimo sa libre bugas, managhan. Di ba? Na libre nagipanghatag managhan pero katong yung andaman gayud o katong espirituhanon nga pagkaon mura makato sila karon. Makita gid ang tuyo. So meaning kana siya nga klase nga kasing-kasing dili na karon nga panahon kundi sa una pa. No nga ang blessing ang gipangita dili gyud ang katong gahatag sa panalangin. Pero nay gusto si Jesus nga iyahang mahatag sa tawo nga wala gyud nila nakuha. Kay unsa man giday ang gusto ni Jesus sa bersikulo 27. Ayaw kamo paghago alang sa pagkaon nga mahanaw ra. Unsa man iyang point? Ayaw ninyo tinguhaa ang mga butang, ang mga temporal, ang mga butang nga mahanaw ra. Kundili sa pagkaon nga mulungtad ngadto sa kinabuhing dayon nga ihatag kaninyo sa anak sa tawo. Nag-refer siya sa iyahang kaugalingon. Tinguhaan ninyo ang kinabuhing walay katapusan. Tinguhaan ninyo nga kamo mahimong kabahin sa akong gingharian. Mo gini na ang katuyuan di ay. Ang katuyuan ni Jesus nganong gihimo to siya nga milagro para ma-realize nila mulid to siya sa tinuod giday nga pagkaon nga mao siya ang pan sa kinabuhi. Nga sama ang pan nga maghatag og kinabuhi pero temporalang nga kinabuhi, siya pan nga makahatag og kinabuhing walay katapusan. Pero kaning mga tawhana, taman lang sa pan nga mahanaw ra. Wala gyud nila gitinguha ang tinuod nga pan nga mao si Jesus. Mga kaigsoon hinaut-unta nga sa atong pagtuon ini nga ang tinuod gayud nato nga gikinahanglan mao gyud si Jesus nga makahatag kanato og kinabuhing walay katapusan. Busa sa dihang giingon ni Jesus, gisulti niya sa mga katawhan unsay nahitabo, kuyaw kayo nga mauli ni. Wala nila madawat ang kamatuoran. Nibalik sila sa ilahang daan nga ginabuhat. Niundang na sila pagsunod kang Jesus, kuyaw kayo. Gikan sa 25,000 or nilibo sa diyang gisulti ni Jesus ang tinuod. Kani siya nga butang. Wala nila matake, wala nila makaon. Nagpakita lang gidiay sa ilang kahimtang, sa ilang kasing-kasing. Na mauli sila, libalik sila. O ang nabilin, kanilang 12 katinunan. O karon atong maisgutan, giunsa ni Jesus pagpadayag sa iyang kaugalingon sa 12 niya katinunan, pinaagi sa pagyo. Okay, padayon ta. Nga natakaron sa verse 22, gikan to sa John, parehara man gyapon ang istorya pero mas detailed man gitong sa John. So nibalik ta karon sa Matthew 14:22 ug ang mga tinun-an gipasakay dayon ni Jesus sa sakayan. So imagine nimo sa dihang gipauli na ni Jesus ang mga tao, uli na balukos inyong tuyo, lahi ganyong tuyo. Kamo mga disciples, mga tinun-an, una mo dadto ha, kita ta dadto. So, siyempre, ang mga disciples, kay tinun-an god, ni-submit sila sa mando silahang magtutudlo. Nisakay po sila. O kaning iyang tinun-an is mga expert ni siya nga
mangingisda, dili tanan, pero kasagaran siya mga tununan mga mangingisda. So therefore, kabalo gid sila sa kahimtang, kabalo sila sa unahan, nga I believe nakadetect ni sila nga naay bagyo nga coming. Naay bagyo nga moabot. Pero tungod kay gisulti man sa ilahang master, nituman sila. Okay? So si Jesus Christ nagampo dito sa bungtod, kay muni ang ginabuhat mo ni ang mga pamaagi ni Jesus nga ma-release siya tingali sa mga stress, mga usaba ka diha. Muni siya ang pamaagi niya nga makakommune sa Amahan. Okay? Dayon. O sa pagikan na niya ang mga panon sa katawan nag-inusara pagtunga sa bungtod aron Okay? O sa pagikan na niya ang mga panon sa katawan nag-inusara siya pagtunga sa bungtod aron pagampo. Ug sa pagkagabi na siyarang usa didto. Muna akong gisgutan. Dayon usay na itabo mga kaigsunan sa dihang nagbugsay na tingali iya mga tununan, padulong sila sa pikas nga dapit. Adunay karon nakatagbo sila og ngit-ngit nga, di ba? Clouds or gabon. Nakadungog na sila karon og mga dalugdog. Nagkita na sila og mga kilat ug ang karon ang balod nagkanahinay nagdako sumurag ana-ana na niya ang hangin grabe ka kusog niya. Opposite side, opposite no nga nang gitagbo sila sa hangin so hinay ang ilang aginod. Naka-eksperyensya sila og kining ginatawag nga bagyo. Di ba? Nituman sila, ni-obey sila, silang master, pero sa dihang nana sila sa lawod, adunay bagyo nga ilahang na-encounter sa kinabuhi. Unsa man ay point dari? Ang uno sa kinabuhi, mudangat dili lang kay nakasala ka. Tungod usab kay nituman ka. Di ba usahay manggod no kun naay mga bagyo sa kinabuhi, ang atong una-una manggod gisilutan kus Ginoo. Daghan kay kog sala, daghan kay kog nabuhat pero igsuon. Naay mga bagyo, naay mga unos sa kinabuhi nga mudangat kanimo tungod kay nituman ka sa Dios. Tungod kay nituman ka sa iyang kabubuton. So dili day tanang panahon nga kumutuman ka kang Kristo, nindot ang imuhang ginatawag nga sail or imong journey. Naapo day kay bagyo nga imuhang ma-encounter sa kinabuhi. Igsoon ang mga dili sayon ang nahitabo sa mga apostol sa dihang nituman sila kang Kristo. Dili sayo nang nahitabo sa mga missionaries, no? Na uban na gipang bangkaw ang uban sa baka ilang na experience tungod kay nituman sila sa Dios. I don't know about you right now. Tingalin adunay bagyo sa imuhang kinabuhi. Nga niabot tungod kay nituman ka kang Kristo. Tingali tungod kay nituman ka kang Kristo, imo sang gidawat nga Ginoo maluluwas nga imong giundangan na ang mga butang nga ngilad, adunay mga paglutos, mga pagsaway nga imong natagamtaman. Tingali uban kaninyo gitalikdan sa inyong minahal sa kinabuhi, gitunglo mo tungod kay gituman ninyo si Jesus. Tingali uban sa inyo natangtang sa trabaho tungod kay gipili nimo ang pagkinabuhing matarong. Igsoon, ang unos moabot gayud, maskin nituman ka kang Kristo. Pero naay rason. Naay nindot nga mahitabo. Tanaw na to karon sa istorya. Kay padayon ta para mas ma-appreciate pa gyud nato. Sa ikaupat nga hugna na sa kagabion, miadto siya kanila naglakaw ibabaw sa tubig. Kuyaw kay na. Ikaupat nga hugna, kabulo mo sa isang oras? Alas 3 sa kadlawon. O kabalota, narabay mga ginatawag nga bitong sulti nga kanidong alas 3 sa kadlawon, delikado daw ni.
Anong delikado mo ni? Daghan mga buros? Delikado ni. Tungod kay muna ning panahon no nga ang mga mumo, manggawas. Muna ning siya ang takna nga ginatawag nga nadukusog ang kangit-ngit. Kana isa istorya lang. Lugar. Pero lahi ni siya. Natimingan lang gitingali nga alas 3 sa kadlawon. Pero aning nga time human pag-ampo ni Hesus, naglakaw siya sa tubig. Klaro kayo, di ba? Nga si Kristo Hesus, dari na gipakita ang iyahang gahom. Dari na niya gipakita sa iyang mga disciples, nga kani nga milagro wala niya gipakita sa 25,000 ka tao. Iyan ang gipakita sa iyahang mga disciples tungod kay nasa gusto ipadayag siyang kaugalingon sa iyahang mga tinunan, naglakaw sa tubig. Di ba kung akong anak nasa peligro, kung ma-action na siya og hikap og init nga kaldero, di man kumingon. Di ba? Di man ka magbaklay-baklay. Masa may bato nimo? Dagan jud ka diya. Kung ma-action na siya gunit og kutsilyo, di ka magkuhan diya, dili ka murawi tao mag-tsunami, ano? Di ka dapat mag-tsunami diya. Dagan ta? Dagan, di ba? Pero si Jesus, naglakaw. Chill. Usahay manggod no kanang kung ata karon sa peligro magununa ta kadugay ba sa Ginoo. Lord, dugaya kasi mo. Lord, tabang. Pero kabalo man gyud ang Ginoo sa imong sitwasyon. Usay padalion na to siya pero nasay kaugalingon nga timetable. Nasay kaugalingon nga pamaagi. Nasay kaugalingon nga timing. Kung ang iyang katubagan sa imong pag-ampo, sa imong tingwa, kung para sa imong murag langay kayo, pero ang Ginoo, for sure, galakaw. For sure, gapadayon siya. Muna ang ato ang dapat unaw-naon. Amen ba diha? Wala ka gikalimtan sa Ginoo. Di ayaw mo na nga wa ka gibali-balis Ginoo kay ang Ginoo klaro kayo ang iyang milagro galakaw siya padulong sa iyang mga disciples. Tingali iyang mga disciples nagununa kadugay pa kayong bagyo. Ug sa matani usa na ni siya. God is approaching. Kabaklay. Wala gadagan. Galakaw. Gilakaw ra niya ang bagyo. Saan ka na? Gilakwan ra niya ang unos padulong sa iyang mga disciples. Now, pag hapit na, tingali, murag na ay, bagino na ako, di na ako imagine na, pero ako try og imagine. Nakakaroon sa example, bangka ni. Murag lugag ni mga fogs. Kung ako si Pedro, murag na may approach. Laka. Ipaganan ako, uy, may jet ski. Wala pa bangka. Uy, halaka. Diba? First time nila in their entire life na ay tao nga galakaw sa tubig. Now, unsa may una nimo maunahunaan kung kana siya imong makita. For example, nangisda ka da sa unahan sa gusa. Di ba? Sa kanang dagat diya, fear creeps in. Nahadlok sila, matod pa diri, no? Matod pa sa, sige lang, ato na nang nahadlok sila, o ato sa nangisutan nga prinsipyo, kay ang Dios wala nagpagsagad kanimo sa unos nga imong gidangatan. Okay? Dahil na dari, apan sa ilang pakakita kaniya, naglakaw, ibabaw sa tubig, ang mga tinunan, nangalisang, nagingon, sa ingon nila, na ay multo, mamaw, or sa baka, sa depende na sa inyo, multo kini, nanyagit sila do, grabe, tigali do, murag, ang uban tigali, kasa, musalom, pero bagyo man, wag sila yung mahimo. Multo, nagsyagit, there's fear in their hearts. Pero unsa may comforting words, giingon kanila ni Jesus. Diha-diha mingon si Jesus.
Salig ka mo. Pagkadungog, salig ka mo. I believe, di ba? Ang mga karniro makadungog sa tingog sa magbalantay sa karniro. Na-recognize na pagtingog atong ilang nakita nga galakaw sa tubig, salig ka mo, ako kini. Ayaw ka mo kalisang. Wala na gipalailan ni Jesus. Guys, Jesus of Nazareth, anak ni Mary, kabalo mo? Hello? Wala na. Salig ka mo, pagdungog palang daan, sure na. I believe, familiar kay kainis mga bata, mga kanere. Di ba? Maski kay na imong mama, layo na, basta, di ba? Pakingon, naitingog, baka recognize yung ka nga ka na imong inahan. Yan naman, spend ka, nagpila ka tuig, kabaludyo ka. Salig ka mo, ako kini, ayaw ka mo kalisang. Ikson, ang normal nga reaction kung naay bagyo is ang kahadlok. Ang normal nga reaction kung naay unos sa kinabuhi, kabalaka. Nagina, maskin sila ni tuo, maskin sila ni tuman, nakita gyapon no sa ilahang kasing-kasing ang ilahang pagkatawhanon, busa gi-comfort sila ni Jesus, salig kamo, ako kini, ayaw kamo kalisang. So therefore, naitulo kabutang nga to ang tagaag pagtagad. Una-una, salig kamo. Dari gyud makita nato, kinsa gyud ang imong kasaligan, kinsa gyud ang imong gitindugan panahon sa bagyo. Di gyud nimo makita sa imong kagalingon nga laka. Gasalig man ko kung kagalingon, gasalig man ko ani ana. You will know whom you are trusting. And Jesus Christ once again reminded them, salig kamo. Ako kini. Meaning ang atong pagsalig dili lang taman nga murag salig-salig lang, ni salig kita kang Hesus kay kaila kita kaniya kung kinsa siya sa atong kinabuhi. Kung kinsa siya nga siya ang ato ang master, siya ang Dios nga adunay puno sa kaluoy, Dios nga puno sa grasya, Dios nga muhimog milagro. Ako kini. Lisod mo salig kung wa ka kaila si muang Ginoo. Mo gina siyang realidad maskin sa tuang kan alalo nga kinabuhi. Di ba karon murag I believe daw gisgutan man ako sa inyo to ni agi nga karon panahon na wala mi kauban sa balay. Muna nga daghan og mga medyo kumuso na mong duha kay ga-adjust pa mi. Salamat lang kay naiyang inahan ni Vina mo assist. Pero dili gid may pwede moingon nga ni panahon nga iyang inahan ni adto sa Bohol. Siyempre naman po ko yung mga lakaw nag-una-una kaysa ba kung bilinan sa akong anak, alalang ibilin ako silingan. Ano naman, kaila. Isod kay salig, kung waka kaila. So therefore, nagnawag ko sa kuwang inahan, sa patag, palihog lang. Na ay, apostolic ministry. Luoy na kayo. Di ba? Isa lang ito kadlaw. Pero akong point is, isod isa mo salig, kung waka kaila. Muna nga si Jesus, ako kini, your master. Ako kini, Panginoon nila, ako kini, nilumduman niya nila, ang tanan gibuhat niya, uy, mo man ni. Ang Ginoo, ayaw kamog kalisang. Muni siya, ang kaning do not fear, gibalik-balik siya 365 times. Grabe na. 365 times. So naay usa ka do not fear every day. Fear not, ayaw kahadlok. O sa John 14:1, ayaw kamo kaguol. Diha sa inyong kasing-kasing salig sa Dios o salig usab kamo kanako. Gibalik-balik, sampo ng lugar ni sa mga bersikulo. Ingon pa gyud siya sa dayon pagkahuman niya na sa diyang nakita ni Pedro nga iya gid itong, di ba? Ginoo. Ginoo kung ikaw man kana, tuguti ako nga muanha kanimo sa ibabaw sa tubig. Pedro, no? Imagine ni mo ni si Pedro, usa ka ni siya sa pinakabadlungon nga disciples. Okay? Usa ka ni siya ka, di ba kanang aggressive nga klaseng disciple?
Pero naa siya'y pagtuo. Okay? Ningon sa Ginoo, kung ikaw ka na, tuguti ako. Nga muanha ka nimo, ibabaw sa tubig. Naghulat siya o ginatawag nga go signal. Di ba? Wala siya maguna, ay Lord, ikaw din. Basta di, ambak diretso. What's a kwan? What's inyas? Okay, what's inyas? Pagingod, go. Wala na. Dali, diri. Busa si Pedro na ginahinay o hakwat siyang tiil. Tingali, ganana niyang tubig. Bay, malunod. Pero, timani si Pedro, mangingisda. Diba? Halos sa iyang kinabuhi, nasa tubig, pero wagid siya ka kita o tao sukad nga naglakaw sa tubig. Pero tungod kay nisalig siya. Nihawa gid siya sa baruto o unang tikang, kaduhang tikang, nakalakaw gyud. Ingon dariyo, mikawas siya sa sakayan. Mikawas. Milakaw ibabaw sa tubig. Asa ang iyang object? Miadto kang Hesus. So ang iyang focus nganong successful siya sa iyang pipila ka steps is because naa siya'y object sa iyang faith o naa siya'y focus ang iyang mata nakatutok kang Hesus. Kay ang unos sa kinabuhi mulig-on sa atong pagtuo nga mosalig ug mutuman sa pulong ni Hesus. Mo gina siya ang realidad. Di ba? Namang kay panahon nga murag ganahan na ta sa ato ang kinabuhi murag komportable na kay ta ba? Di ba? Komportable na kay ta murag okay naman kay live, mag-wider man kung nga murag kuan naman kayo. Di naman tiyo kinahanglan pa og mga uban pang mga butang diha. Pero igsuon pakabot sa unos sa kinabuhi dadto. Mapukaw ang imong pagtuo, mosalig ug mo hinungdan nga mutuman sa pulong ni Jesus. Therefore, ang unos sa kinabuhi dili siya usa lang ka negative nga nahitabo sa usa ka tawo. Kung ikaw usa ka Kristohanon, aduna ka ni siya positive nga impact sa imong kinabuhi kay grasya ni siya ni Jesus nga mapukaw ug mulig-on ang imong pagtuo nga ikaw musalig gayud kaniya ug mutuman sa iyahang pulo. Na obedience. I believe one way or another we have obeyed Jesus. Na natay mga gipangbiyaan. Na natay mga gipang salikway because of we love Jesus. And tungod pud sa uno sa kinabuhi kita nahimong matinumanon diha kang Jesus. So therefore, mga kikson, ang mga uno sa kinabuhi is another form of blessing nga ginalig-on ang imong pagtuo o pagsalig nga mutuman sa pulong ni Jesus. Di ba? Most likely, ang obedience mas matest siya panahon sa kalisod. Abraham, sa diyang gisulayan sa Ginoo nga ihalad iyang bugtong anak dito sa bukid. Pinangga niyang anak naginusara. Isulayan ang iyang pagtuo. Pero tungod kay gisulti man sa Ginoo. Tungod kay gisulti man, iyang gituman kay Ginoo man ang nagsulti. He trusts the word of God. And therefore, it's a step of faith. So kung naa pa kay karon nga ginasulti karon ang Ginoo si mong kinabuhi mga kaigsonan, ali lakaw, ali biyain na, come, duol, salig lang. Basig napata sa tingali uban ka nato urag na pa sa sakay, bro, balik to, kaya pa din ako. Di ba nako gipang challenge no nga kauban sa wider no nga gusto na gyud sila nga mundang aning ginatawag nga kining sigarilyo nga di maubos. Pura kawinaw nila, brad, kaya lagi na sigaran. Pura mag dili. Because komportable nga kinabuhi murag naanan na sila pero kabalo sila nga sala nagdaot sila sa lawas sa templo sa
sa Holy Spirit. So therefore, ginatabangan na mo, pero ang point din ako is, ginapoint siya kan Jesus, ng iyang pagtuman, dili tungod kay nahadlok lang siya sa lung cancer, kundi above all, nituman siya, tungod kay mogid ang sulti sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Join kag wider group, lead kag wider group, and sa baka diha nga ginasugo karon sa Ginoo si mo, ikaw ray nakabalo igsoon. Ayaw pabilin sa baruto. Matod pa da, mikawas, milakaw, ug miadto kang Hesus. Ang uban, di ba? Nakalakaw na, no, si Pedro nakalakaw. Pero unsa may nahitabo mga kaigsonan? Sa nituman siya, apan pagkakita niya sa hangin, oy nawala siya sa focus, murag tingali pag tutok niya kang Jesus, murag nangilabay nga hangin. Uy, katugno ba? Tingali paglakaw niya na ba, ni dakong balon, nahilamusan niyang naong. Murag na, uy, no? Tingali usa kayang gibati ato, or tingali paglakaw niya, padulong kang Isos, nakaduog siya, dako kayong dalugdog. Saan na ba ni? Nawala siya passing. Murag nawala siya sa iyang gitutukan. O instead nga nakatutok sa kang Jesus, murag dadto naman noon siya, uy, pagkiyoy, basahay. Wala. Kasi hitabo, nahanlok siya. Dili na yung first time, nahanlok na siya. Di ba? Karon nahanlok na po. Double fear. Nahanlok na po sa normal nga reaction sa tao. Di ba? Kung unos, mahanlok na yun. Kung sa'yo na itabo. Nalunod. Klaro kayo, nag-anam-anam pagtidlong sa tubig. Kung saan man na, nanabang tao kung lunod mo, anam-anam. Kabalo mo ako, di ba? Kita mo nagtao, kay si Pedro, maayo ni Mulangoy. Mga isda, pero tingali, grabe pag sa kapakapa niyo, tingali, mura tingin siya si Michael Phelps, wah, hantod na wadag kusog. Kay matod pa sa kuwang silingan, nga ang makalumos dahil sa tao, dili man tungod kay nagkapakapa dahil sa makalumos sa tao, kay mawadag kusog, kapuyon ba? Ngunit nang makalumos, muna nga, naiusa ka, silingan na mo nga na siya nakita nga tao nga nalumos, nangayog tabang, nasa datos daplin, ilang gihulatan nga, okay pa, kusog pa kayo mo kapa niyo, tabang kol, di angkol siya, niya bata pa daw siya, angkol mo ko di hantod pakakita niya, naluya na, ayaw pa din niya gi-rescue. Ale, doy. Wala, dili na kay, kung imo ning i-rescue ning malumos na kusukin na mo kapyot, apil mo duha. Muna tingali, si Pedro, naningkamot sa kapakapa, murag kaya pa rin ganyan siyang kukulingon, tingali, naningkamot manig sakas bangka, kaya distansya na biya. Saka, Jesus ko padulong, pagbarko. Jesus. Nag-anawan na ang pagtilong sa tubig. Unya, nakamaot na ginadi. Di ba sa yung kamaot na? Pero ang naka-apan na ni kang Pedro ba? Kay sa dihang, wada na siya kusog, anam-anam na pagtilong sa tubig. Aya pa misinggit, kinuluwas ako. Pwede na, Pedro, kung gigamit na lang mo yung utok, pero sa utaban kay, ano, pag action pa lang ni mo, Lord, help me. Napay kusog ni. Aya pa. Gihulat pa gina niya. Normal nga reaksyon sa tao. Ngayhara mangayok tabang sa ginokon. Wa na'y mahimo. Inay mo tapad. Ayo, anak bay. Ayo, anak ay. Kung kita kay tulog, kung tabahanon, papikat yun. Di ba po? Okay, maluluyon ba is Jesus? Lord, tabang! Pero nakita na ang kaluoy, di ba nakita na ito ang compassionate heart of Jesus. Ang importante ni obey, pero matod palagit, mas ginituman na ka sa Ginoo,
Dili gyapon na sa garantiya nga perpekto imo kinabuhi. Ha? Nagi panahon nga masipyat ka, kay nagi panahon nga makita kag bagyo diya, makita kag baka discourage mo ha. Sa naman ni oy, gubot naman kayo ni unsaon naman ni oy. Mawala ka sa passing. Ang uban nakatuma na, salamat sa Ginoo kay na uban nag-struggle sa kaning substance abuse ilang lawas. Ay, free na ko pero igsoon ayaw pagsalig si mong kaugalingon. Salig yapon sa Ginoo, tutok yapon sa Ginoo. Di ba? Kung ikaw nakakaroon sa pagsulay niya, nahimo kang maduugon, so salig yapon sa Ginoo kay constant lagi ning bagyo. Okay? Di ba ato nasabtan na rin nga diha gituyon ni Jesus ang iyang kamot o iyang gikuptan si Pedro o gignan. Taong gamay o pagtuo. Nganong nagduha-duha ka man? Hindi ako ma-imagine, Lord, lagi. Duha-duha ko. Sorry, Lord. Imagine na, di ba? Ikapoy na biya. Tingalig, yung hunga niya, whatever, sa gibuhat ni Jesus, basta gisultihan niya si taong gamay pagtuo. Nga naman, nituo, ang importante manggid ni Jesus, mga kaigsunan, na ay pagtuo. Basta bala ko sila kagamay na ay pagtuo, pero tungod lagi sa tong pagkatawahan, no lagi panahon nga masipyat. Pero, kung sa may atong lesson nga malayan, ang uno sa kinabuhi, magpakita nga dili nato kaya kung wala si Jesus. Amen ba? Ha? Hindi nato kaya, Ikson? Muna nga, dili mo na ko ang ulo. Ako na gunne. May nakay ka mo, bulid og, saba, wider niya. May nakay ka mo, mutudlos mga bata. Overcomer na ka, kay wala na ka nga bisyo. Ha? Nindot na kayong dagan sa negosyo. Ikson, di niya po ni mo kaya. Kaya giklaro na ng daan ni Jesus sa Juan, kung wala ako, wala kamoy mahimo. Mo gina siya. Nagay mga panahon, tingalin natin gina-strugglean nga sala sa tong kinabuhi. Nga muratag si Pedro nga nituman after pila ka bulan, nahulog na po sa sala. Naningkamot nga maka-overcome pero di gyapon kaya mo sa ayang Lord tabang. So, always depend on Jesus. Salig yun kang Jesus. Kaya kung wala siya, wala yun tayo mahimo. O sa last part, o sa nakasakay na sila sa sakayan, ang hangin milurang, unya sila dito sa sakayan, bisimba kaniya. O mingon, sa pagkatinuod, ikaw gayud, ikaw mao ang anak sa Dios. Gisimba o ilang nailhan ang pagkaginoo ni Jesus sa ilahang kinabuhi. It takes a storm to help them know that Jesus is God in their life. Timan ni 2 years na sila gaban-uban kang Jesus, pero wala pagyud gyapon nila mailhan kinsa gayud si Jesus. O ang gusto ni Jesus nga iyang ipadayag ang iyang kugalingon kanila nga dili lang ko propeta, dili lang ko magtutudlo, dili lang ko bright nga tao, kundi ako anak sa Dios. Na-gets gid nila. Ka-gets na gid sila ani. Og di na gid mabangbang ang ilahang ginatawag nga, di ba? Pagtuo. Sold out ng gid sila kang Jesus Christ. Nga siya gid ay anak sa Dios ug misimba sila kaniya. Igsoon, di ba? Nakita na to daring amang uno sa kinabuhi is one way of God will introduce Himself to us. Lord, di ba natin mga pagampo, Ginoo, tabangin ko nga mailhan pagyud tika, kuyaw na nga pagampo. Ha? Pagampo mo na? Lord, I want to know you. Kata ba na? I want to, very good. Because eventually, Jesus will introduce Himself to you. O sa mga God, I want to know you. Dito sa restaurant, Lord. Karami itong quiet place, in the secret, in the quiet place. Daka. Igsuon, unsa may pinaka-best nila nga nilhan kinsa si Jesus? Sa Bagyo. Agoy.
Ang pangutana, unsa man nga signal diha karon ang imong bagyo sa kinabuhi? Signal number 2 ba na? 3, 4, 5? If you have the right perspective, it is an opportunity for you to know who Jesus is sa imong kinabuhi. Dili nimo totally mailhan si Jesus kung siya ang tinuod nga healer if there's struggle nga physical illness. You will not appreciate Jesus as the provider kung wala ka nag-struggle of financial difficulties. Eventually, these storms in life is one way of Jesus will introduce Himself to you. O makaingon ka, Lord, ikaw na gyud. I commit my life to you. I surrender all. You are indeed God. Ang katuyuan sa uno sa kinabuhi, aron ang pagka-Dios ni Jesus masinati. Amen ba diha? Muna nga karon, matod pa ingon ni Santiago, count it all joy when you experience trials of many kinds. Kung mo manggaling ni Lord ang pamaagi nga mailhan ka namo, grasyahin mi Ginoong Dios nga amo gayo kang mailhan pagyud og Lord, this will cause us to love you and honor you in our life. Let us pray. Salamat Ginoo sa imong pulong karon nga nagahatag kanamo Ginoo kahupayan sa imong kasing-kasing. Nga bisan sa uno sa kinabuhi, Lord, we will think positively. We focus our eyes on you alone. Lord, kung mapakyas mi as we obey you, help us to recognize that you are compassionate, loving God who will extend your arms towards us and help us. Lord, I pray that your people will experience such faith of knowing you as God. You are God in our life. In Jesus' name, amen.